Kapitan Inteng! Ay mabalin ka di arumwarak dungo. Ay, sa dino manan ti papanam. Ija yan da pariba daw. Anya ti aramiden nyo ijay. Jak amu. Kahit apay amapan kapailaang no di mo amaw. Sagpaminsan laeng mo. Sagpaminsan nga. Kat no inaldaw nga da ka ijay balay da marituyang. Imbes amapan ag trabaho ijay bangkag da. Saan takanayon da amapuyatan? Saan ka di amabain, Inteng? Ayan na kumatipagbain Kumparik mo't ni pariba dong. Ay, saan ka amapmapan? No imbagak saan ka amapan, saan ka amapan? Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Pare! Pare, Inteng! Ay, shh! Di mo pigsaan ti saom. Ha? Ang mga numangag na ka ni Banang. Pasensyakan, pare. Anya da ar-aramidem di paraangan, aya. Apay, di mo ka dinabasa di text ko ken ka, pare. Ha? Kunakmat amapan ka ijay balay tagsat tayaw. Nabasak. Ang saan ba't nakayat ni Banang arumwarak? Anya? Makaungit nga ron takanayon ka nga adak ijay house mo. At napanunod kong aramidan ta, pare. Tapno itulok ni Maripa ng arumwar ka. Anya day ta, pare. Agsubli ka iji unag, pare. Ngam saan mo nga ipagpagangat na nagsaritaan ta. Epektiv nga ta? Win, pare, epektiv. Basta tungpal ka. Siyak tagpakada kini Maripanang. Sige, aguray ka iti 20 minutes. Pari Badong, apay nga imbay ka dito'y balay. Anya ti masapul mo? Adda ka din ni pare, Inteng, mare. Adda iti siledme. Apay aya? Ay, ayabak ko mata, agjajaming kami man ijay balay me. Pasaray mo tan inaldaw nga adda ni Inteng ijay balay yo, paray. Ala, palubusam ka din, mare. Sana balay, tasaan kami mat nga uminom iti arak. Siya kaun ti makamu kini pare, Inteng, mare. At tugat naman pa dito igitikal sada. Pagod ako. Kunak man no effective ti planaw. Jakmat amo akas jet agbalin a reaksyon ni Maribanang, pare. Ita, abumon. Wen, pare, amo kaon. Ngam, saan ko maaday ta ti pagsaritaan ta? Tinapatag, nakarwarkan, pare. Takit gumatagan iti arak. Ay, isaanin, pare. At ginatang ko nga arakan. Ilamang ko lang iti karuutan. Mano abutay? Upat, pare. Ay, intang harutan. Agdiretsutan iti balayo. Kaya't konti uminaw. Ay, ni Jipot mo ti masabat na paray. Ilamang mo ti arak tapno din na makita. Ay, un, pare. Siya ko ti makamaw. Iselsel ko dito'y. Iselsel ko pa dito'y baklang. Dito'y sangaw. Atay ta, pare. Saan na makita? Ayos, pare. Atay tan. Tata Badong, Ha? Kapitan. Ay. Ha? Anya day taawit nyo? Ha? Nakabuti mo. Adaya! Adaya! Aglibak kayo pailaang. Kat no nakitak atubay to ti igamyaw. Ipulong kayo kanitsip kwarog. Na. Saan atubay to na ito'y? Kitaam lang arodin alupot. Nakitak nga imbalkot yu ti upat abuti ti arak di tajakit yaw, Tata Badong. Ay, ibagamin tipod na. Ngam di mo ibagbaga ka di Banang. Wen? Ay unay kan, Kapitan. Surwan nakpayin nga agulbawd. Di mat kunayaw. Adakas ti agulbawd. Italaeng! Anya nga italaang. Katno kanayon. Tal na ka man dita. Ato ti yelo para kan ka. Ay, di ka agdanag. Tauray maamuan ni Chip Kwarog dahito. Awan to ti parikot. Agluto kay ti pulutan mekin ni pare, Inteng, tuyang. Manan! Manulaangan tinabati a manok ta. Inkaki din. Di nakibabain dito Ay nabadong,
Kunakmet ka, adi mo yaw awid ni Kapitan dito'y balay. Da. Ang mga nusi ka ti pabasulan da no adadakas ama pasamakan ko na. Saanan niya ubeng ni pare Inteng? Amuna tararamidan na. Makapungtot tumanan ni Maribanang, numaamuan na nga agin inom kayo dito'y balay. Apay kumangay nga gungay. Katuan na, taiso ti maparparigak nga umay mang suksukon kin ni Kapitan. Ha, oray siya. Kanayo nakmet amapuyatan, tunggal mabartag ka. Tila sasawam nga isot pangrugyan ti apata. Sige. Saan ka niya apain? Promise! Cross my heart! Mwah! Naa! Basta gluto kan ay ti pulutan may kinipariin tintuyang. Warog, saan ka di pa'y anagawid ni Uncle Mau? Alas 10 ni Tirabia. Saan ba yung matantay? Awan text na ka? Awan matantay. Ay, una yun. Agin inom da samot man ni ti arak. Nyanggal pa iti kunayaw. Nagtanggan ti ulo day jay. Ay, awan san ti aldaw asa anak nga agpungtot. Gapukan ni Uncle Mau. Angam no agsasaw ni Angkal. Kunam no na nakamataaw. Ngam di namat mailintag ti aramid na. Ay, nakunamon, Kwarog. Ala, si kapay lati makaammo dito balay. Umunakan amangan, numabisin ka. Ha? Sa dino ti papanan niyo, antay? Ay, sa dino kumapay. Iti ayan da marituyang. Sukunag ni Uncle Mau. Andat orasan pa. Kita pare Ups! Alas 10 samet din pare. Agawadak nga rudan. Apnos, saan nga gungan ni Banag? Sa pa yung pilit ko ti madit. Sige pare. Itulod kan pare. Saan? Kaya ko pa. Kaya't mo man no saan. Itulod ka lang sa pare. Huwag mong ipilit. Baka maglaban ta. Ha? Sikamat pare. Matulog ka. Kabaila kunti umuwi. Sige. Papayag na si ako pare. Pero makaamunisi ka pare kung matutulid ka sa kalsada. Hindi mo ako pabasulan. Antay! Apay Kwarog. Agiinuman ng daang kail. Anya? Unantay. Ay, tiimbaga na saan dan nga aginom. Naginom da kinitata ba daw? No kasta nga rod, inulbo dan nakmanan ni Uncle Mo. Kahit ayan da nga rod. Nakita mo't ni Uncle nagawid itay. Ne, saan pa'y matasimbang pa'y? Ay, saus. Ang mga no sa balin tinagturungan da nga kumparay. Oy, Kwarog, agreeing ka. Ay, Kwarog! Ay, anday. Iso nga rod ang nakiturog ak dito yung balayaw. Ta sana ka makaturog iti balaygaw. Sa ita, ringin nakmatayin. Alas 11 pa lang tirabiya. Bumangon ka dita. Tabirukan ta ni Uncle Mo. Apay ayang amin ni Uncle. Ay, mapukpukaw nga rod. Sana mapukpukaw ni Uncle. Kat nuuray nakakidamday jay kat amuna no sa dino ti pagturturungan na. Seryoso Kwarog. Mapukpukaw ni Uncle Mo. Imbaga ngamin ni Marituyang nga itaypay anagawid. Ang aging gaita. Awan pay. Saan pay asimmang pay. Baybayan yawn. Sumangpet tulat ta. Bumangon ka ditan kunak, Kwarog. Birukan ta ni Uncle Mo. Dahito iti flashlight nga usaram. Tanapigpig sa tisilaw na. Tanga tarabinan tay. Itay pa asur-surutan tati kalsada. Ngam di tamat makita ni Uncle Intay. Sa dino ngayon ti ayan ni Uncle Mo. Di ka kadimadanagan antay. Ay, kasano ko sa anak nga agdanag, alaman. Nala, ituloy takit tintimag na. Ha? Chinila samot ni Uncle dito na iwara dito kalsada.
Kaslasaan mat. Silawan man anaimbag. Dayta, nasilawan na nantay. Hoy, sana nga kamalay. Chinilas ni Uncle Dayta, oy. Dayto dyan nakita nga insuot na itinasabat ko di tadalan. Ay nainteng. Sa dino, ayan tinapnapanam. Awan mo dito iti pares ti chinilas na, antay. Ay, amang ano nakasuot kan kwa na Ay, panagkunak matkit de, kat si bibiyag pailaang ni Uncle mo. Daya kami ni imbagak nga awanin ni Uncle. Nag-uwi kayo matantay. Nay, si kamot gayam day tamari banang. Kung naklakit din no asino di nagpig sa tisilaw na diti paraangan. Si kamot gayam. Anyat silsilawan nyo karabeen. Ay, mapukpukaw nga ron ni Inteng, Mare. Kasano ang mapukpukaw ka nakitak mo takadwan ni kabadong itay? Ay, napanak nga ron di tabalayda. Kat imbagan ni Marituyang anagawidan ni Inteng. Hanggang saan mo't asimang sangpet ijay balay? Amang ano nakiturog ijay balay ni Kwarog, Mare. Ay, saan, Mare? Ijay balay tinagturugan ni Kwarog. Nay, asino mo diyag silsilaw iti saan unay nga adayungay? Ni Kwarog day jay. Nagpatulong akon kwa na. Anya? Ayan nga rodan ni Kapitan ngay. Ay, day tangarot ti Jack Am mo, Mare. Jack Am mo no sa dino tinagturungan na. Ay, tumulong akong ngagsapol. Sapay rabiin. Ay, saanon, Mare? Nakababain mat. Pagbainam kumamot ngay. Urayin hakbiit. Taalaag ti flashlight ko. Agsapan Kwarog. Ngamawan latan ni Uncle mo anagawid. Saan tayo mo't anabirukan itirabi Sa dino nga tan tinapnapanan na. Dala, agkapi ka dita. Ta ituloy tati agbirok inton madamdama. Ay, sigurado ang mabisinan dayjay. No sa dino man ti ayan na ita. No dimngag ko maiti pamagbaga. Saan ko mapasamak kwa na ti kastaw. May samot na di atataba daw. Kanunungan na ngamin ti dakas nga aramid ni Uncle. Wena, tagpada da iti aramid. Nasken mat at tumulong da di atataba daw. Tanusan na ko mga inayaban ni Uncle. Di sana napasamak ti kastaw. Hoy, Badong, agreeing ka ditan. Mapukpukaw ni Kapitan. Saan ka nupay anagaway? Asino tinangibagakin ka? Ni Jipaw, basol mo da itaw. No di mo kumainayaban ni Kapitan dito'y balay, o di saan ko mamapasamak ti kastawi. Apay ngay asyak ti pabasulan niya kat adamat panunot ni Parenteng. Ad-adda si ka ti pabasulan da no adadakas ang mapasamak kin ni Kapitan. Anya nga ikat si ka tinaudi akadwa na. Baybayan nyo lang ni Parenteng. Agawid tumot lang da niya. Makamuka? Basta siya, maturog ag pailaang tanay. Medyo nakainom agpaibasit. Agamawan basol ko dita. Kung nakmat ngamin nga itulod ko ije house die di rabe. Di namat ngamin kaya tagpaitulod. Itay pa'y nga karasublita dito'y kalsada. Saan tamot makita ni Uncle. Nabanog ako nantay. Ay, uray siyak. Ang aganos Mabiro kan tantumot lang ni Uncle mo. Aywang gayam. Imbagam ka din kada marito yang kan pari badong timay papan kan ni Uncle mo. Wine, ngam ko na ni nanatuyang ang nakaturog ka nupay ni tata ba daw. Agsubliak tumanin inton madamdama. Makitam dayta. Uray ni pari badong. Kaslawan bibiyang na. Uray mapukpukaw ti kumpari na. Sigud mo takas din ni tata ba daw? Di kayo pala na irwam aya. Nagtugaw tapay lang dito'y sirok ti kayo antay. Nabanuga ka. Uray siya, nabambanuga kon.
Ay, itay pa'y lamag magnata. Ay, no sa dino mat ngaminan tinapnapanan ni Angkal. Ay, win nga rod Ay. Ay. Kwarog, makitam dyan makitkitak. Ganya day jay ayan tay. Kasla jay Paris mo ti chinilas ni uncle mo, day ta naiwara di ta si dagti kanal. Ha? Wan nga paisuan tay. Awan ka diti mangagyuan tay. Kas kumaitian niya. Damang mangag ko nga agur-uraw. Ay, kita man kit di iti kanal. Ang mga no adda dita ni uncle mo. Wan antay. Ha? Positive antay. Anya positive? Ay, dito yung matlagayam kanal anaturog ni Angkal. Napanog ta nagrikrikaos nga madagayam di tao. Ay, una yan day tanga uncle mo. Ay, di tapay mat kanal tinagturugan na. Ay, mangibabain at talaga. Anay ko, anay. Anya, kurang mo pa'y. Kaya't mo pa ti maturog ijay kanal, Nagsakit ti bagbagag dong. Kasado kung maasaan nga sakit ti bagem, at naturog ka ijay kanal. Jak nasiputan na isut ti sakak ijay kanal. Jak mo tin makatakdar. Iswa naturog akon ijay Ay, mangibabain ka talaga. Nalaing ka ang mamagbaga. Gamday tabagem, saan mo ang mabagaan? Anday ko. Jak pa yun may nga to ti sakak. Anday. Kita, siya ti kakaasi ang mga sikasukan ka. Anday. Sa dinaw ti ayan ita ti kumparem nga agin lalaing, Anday. Tinulungan na kami ka di amang sapulkan ka. Saan, inteng? Di nakmutin pagutan, Ay, imbes nga do ti aramidak dito'y balay. Si kakit din ti as-asikaswag. Ha? Inteng, jak kayaten ang maulit daytoy, Mangibabain ka. Awan pa'y dengdenggam nga ibagbagakan ka. Uy. Saan to na maulit? Ay, Kapitan Enteng, dumngag ka ngamin kin ninanabanang. Taiso ti ad-adda amang isakit ken ka. Ala sigay, ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.